Uy, Julian, di lagi kasi impierno. Unsa may sa nimo? Dada ko kay kong sa, pre. Ha? Unsa man? Kabit ako imong asawa. Ikaw, pre, ngano ni amo sa kasi impierno? Unsa man sa nimo? Ako sa gikabit imong asawa. Three drinks in the house. Tayo sa inili sa unggoy? Kasayon ana anak amo. Ataka man katay. Ingon mo maisla kay mangki. Kun laki. Three drinks in the house. Gikasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto magkita lagkaba yung mga nino! Lisod na babalik ko ng baha at paingon sa bukid! What's the style? What's the style sa mga mata? Magbuhag na ta! Og pag-ipon mong duha sa imong kabit! Di mo gud mahimo, kay naman siya bana. Ayaw ka muna kasi ang bana! Kaya ako man nag-iya niya! Ayaw! Nakoy pangutanin nimo ba? Ngano og mga anak, ulo man sa bata ang mauna. Kay balo kang ano, Unsa man? paghimo, unsa may una mo sulod? Ulo po. Unsa man di? Ulo man. Ay! Three drinks in the house. Edgardo, pahuwa man ba ko kwarta, be? Ipalit na ko gatas akong anak. Nganong mahuwa man ka kwarta? Kung imo na din ang patutsyon, di man gud mahimo. Oh, ngano man? Konsumo na ba yan sa kong bana? Unya, naapagid ka. Ayaw! Ga. Ang babae magkaedad ba? Magkagwapa man? Pero ang mga lalaki magkaedad, aw, magkaluyan. Three drinks in the house. Ay, di ba? Kumusta na ka, doy? Walang gyapon, nagantos ka gwapo. Unyo naman kuno ka, doy. Andir mo kuno kasi mong asawa. Under ba chismis na na oy? Ako mo'y hawd sa among panimay. Ano man kuno, bay? Di ko sa singkahan ko sa kong asawa. Yun sa mga pagsingkan, ay. Ingon siya, Tiban, paglubag! Singkahan sa bitaw nako. Yun sa man nimo. Ko. Time pa darling, kay mamlansa pa ko. Three drinks in the house. Kung ako ang pasultihon, ako moingon. Nga ang kinabuhi sa tao, dili jud magdugay kung magsige og tagay. Kung ako sa bang pasultihon, ako moingon nga kung asawa hilabtanon, angayan lang jong palayason. Unsa tayo magisulti? Waoy, istorya raman to. Istorya sa mong kagaraw. Mao na ni gusto nimo ha? Sige, mulaya sa lang ko. Asa man po ka paingon? Dali na pre! Kuha na ko dire! Ayaw! Saling, gibuwagan to ni Mos Goliath. Oy, bogan ako. Anong ngawat og hawk? Ah, para hawak, magigbuwag ka na, masuko ka na. Ano di ba ko makigbuwag? Malain mang babae niyang gikawat og hawk. Giyay! Day, mulakaw na ko. Ah, bag-uhay pa gani ka naabot, di ka nagsugay? Unya, mulakaw na sad ka? Asa naman po ka paingon? Nalimot na ka nga, nauli mas kumpare gikan sa Amerika. Unya, gitawagan lagi ko mapatuon kay mag-inom daw ko nami. Kung mauna, makalakaw na ka kung imo ni masao og matuon. Unsa man na? Basta, sawa ni og tunla. Ah! Ops, ops. Ah. Ah, manaday, ako na diyong natuon. Unsa man na ito? Ay, wa di ka kaila? Sleeping pills man bitaw to? Ayaw!